Hello! Welcome to another episode ni ining ato nga programa, Lesson Preview. Sa ato mga tagapagpaminaw sa Hope TV 25, hebalo ako diha sa Kiyot Pardo, subaybay ka muna ining nga programa. Ang uban usab sa Aklan, sa YouTube, subaybayan niyo kini nga programa. Gani ang mga nagasubaybay niini, hebalo ako nga are benefited niini nga programa kay ayha sila maglingkod dito sa Sabbath School classes. Aduna na sila informasyon, ideas nga nakuha niining ato nga lesson. Kauban ako si Pastor Clyde. Mayong adlaw sa tanan. Sa pag-discuss na ining ato nga lesson entitled The Law of God, ang balaod sa Dios. Mag-ampo sa tab before ta magsugod, Pastor. Yes, okay. Sige. Magamo kita. Amahan nga balaan. Dako ang among kalipay nining higayon nga imong gihatag kanamo. Nga sa kanunay o Dios dili matagbaw ang among mga ngabil sa paglitok sa imong ngalan o sa mga pagtulunan nga imong gihatag kanamo. Aron kami makabaton og igo nga kahibalo, magiyahan ang among kasing-kasing ug hunahuna sa pagsunod sa imuha. Aron sa ingon na o Dios makahimo kami sa pag-reflect sa kinaiya ni Kristo. Manlangini ang tigpamati karon kanamo usab nga mga nagadiscuss niini nga makahatag sa mga punto nga uyon sa imong kabuoton kay gisalig namo kining tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Law of God. Ang ato nga memory text makita sa Juan kapitulo 14 bersikulo 15 nga nagiingon, kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Okay. Law of God, mo na atong topic, Pastor. Mo gani nag-ingon siya nga, kung ganahigugma kamo kanako, kung naay paghigugma, nga nagpagitan sa ato og niya, ni Kristo, ato sundon ang iyahang mga sugo. Ang mga leader sa Israel, daghanan sa ilag yun ginpahalagahan kaning sugo. They highly regard it, no? Apan uban sa ila na misunderstood nila ang tuyo sa balaod nga gituuhan nila nga makabaton sila pagkamatarong pinaagi sa pagsunod sa balaod. Okay. Mao nga si Pablo nagsulat kanila, nagsulat sa Roma 10:3, nag-ingon siya, for being ignorant of God's righteousness, wa siya kahibalo, ignorante siya sa pagkamatarong sa Dios, and going about to establish their own righteousness, ilang gipatukod, gi-establish nila, gipabarog nila ang ilang kaugalingong pagkamatarong, have not submitted unto the righteousness of God. Wa sila nagpasakop nga ri sa pagkamatarong sa Dios. Okay. Mao kini nga si Ginoong Hesus, madalas niya gina-question and even disapprove. Wa niya gina-aprobahan kining tradisyon sa mga religious leaders, elders. Og ang ilahang sayop nga pagsabot, why was they criticized and confronted about his views of the law? Kay wa nila masabti ang iyahang punto mahitungod sa iyang kasuguan. Okay. Ilabi ka importante nga ato kani masabtan that si Ginoong Hesus bisag gi-criticize siya openly the legalistic, bisag gi-criticize niya openly ang legalistic na practices sa mga Pariseo, iyahang gipatibabaw ang napulo ka sugo. Clearly, nga iyang gi-affirm nga ang kaning balaod, kaning the Decalogue, nagpadayon kini siya. Ang iya nga gi-explain ang meaning, ang purpose ni ini nga balaod. Si Kristo mismo nagsulti na siya nag-ari aron sa pagtuman
sa balaod. Sa balaod. Karon nga week ato tun-an kining teaching pagtudlo ni Ginoong Hesus nahanungod sa balaod ug ang iyang impact ni ining pagtudlo sa ato nga mga kinabuhi. Okay. Bahin sa Sunday, nga subtopic entitled Jesus did not change the law. Okay. Anay pamangkot ni ining subtopic, Jesus did not change the law. Ang pangutana ani pastor kun, how then we could understand unsaon nato pagsabot nga ang relasyon ni ining kasuguan ug ang grasya. Okay. Unsa man ang relasyon sa kasuguan ug grasya? Kung ato bayang susiho ning kasuguan sa Ginoo, dili lang ni siya kay kumo kita man siguro ta sa mga film nga ginapahayag nga mahitungod nitong napulo kasugo nga gisulat sa Ginoo nya gihatag dito ka Moses nga mao na siya ang plain nga kasuguan sa Ginoo. But it is more than that. Hinoon ang kanang mga kasuguan sumala sa balan kasulatan mao na ang usa ka bahin nga gitagaan gihapon og pagtagad ni Kristo kay mianhi siya aron sa pagtuman dili ingon nga iyang pagabungkagon. So sa dili pa nato adtuon ang relasyon niini, basahon nato ang makita sa Matthew 5 bersikulo 17 ngadto sa 19. Okay. Ingon dinhi, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Kay sa pagkatinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa lang kakudlit o usa ka tulpok niini hangtod nga ang tanan matuman. Tungod niini bisan kinsa nga magapahuyang sa usa sa mga labing jutay niining mga sugo ug magapanudlo sa mga tawo sa pagbuhat sa ingon kini siya pagaisipon nga iwit didto sa gingharian sa langit apan bisan kinsa nga magatuman ug magapanudlo niini kini siya pagaisipon nga dako didto sa gingharian sa langit. Okay. Ngano nakahisgot man niini nga ginapahuyang ang uban nga kabahin sa kasuguan. Naay mga pagtulunan manggod ato nang mahibal-an karon nganong naingon ni ana. Ang gitudlo ni Ginoong Hesus hinoon sa ang mga Hudiyo naa sila'y kanang mga sinulat no nga gikabig nila nga sagrado gikanganlan na kanila nga Pentateuch o di ba kanang first 5 books sa Biblia, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Torah. Giconsider po nila nga gitawag nila po nga Torah. Kana siya nag-contain man gud na siya sa balaod kay labi nang napulo ka sugo naa sa libro sa Exodus og naapoy lain nga pagpamulong nga gisulat sa Deuteronomy pero parehor na siya no. Gi-reword lang ang dinhi nga makita nato sa Deuteronomy pero parehar gyapon nga napulo ka sugo. Ang una nga bahin niini kay tungod gina-challenge manggod ang mga pagtulunan ni Ginoong Hesus ilabi na niini mga Parisiyo. Kay lagi wala la sila kasabot ang ilang ginahuna manggod nga ang pagtuman niini makahimo sa ilaha nga matarong. Ang pagtuman mo makahimo sa kanila nga matarong. Pero dili ingon ana ang tuyo ni Ginoong Hesus. Hinoon si Ginoong Hesus mismo nagtuman niini. Gawas pa giniya na iyang gitudlo ang insakto nga pamaagi sa pagtuman niini. Nguna nga may sulti siya kung sa lain pa nga pagkapinulungad nga miingon siya nga wala ako mianhi sa pagbungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman. Kung ato nang i-rephrase sumala sa tong lesson nga wala ako mianhi aron akong gihimo nga inbalido o akong giwagtang ang napulo ka sugo, wala na ako naghimo. Mo nang giingon ni Kristo. Ang iya nga statement klaro kayo og kung atong hunahon pag-ayo nagapahayag lang kini nga ang mga religious elders ni atong higayuna labi na ang mga Parisiyo, labi na ini mga Sanhedrin. Hinon, ang membro sa mga Sanhedrin, mga Pharisees kini. Ginganlan kini sila nga mga elite nga mga tao nga nagatudlo sa balaan kasulatan. Kung i-consider nato na karon sa atong kapanahon, they are doctors of the law, doctor of divinity, kung unsa pa na di ang mga ranggo, basta high ranking nga mga kalidad sa kinaadman ang ilahang nabatnan. Dayon, dili si Ginoong Hesus mo'y nagbungkag niini, kundi pinaagi sa ilahang pagtanaw sa balaod, ingon padre, dili si Ginoong Hesus, no? Who had been not Christ, who had been destroying the law, reducing its effect through their tradition. Kay mismo ang ilahang ginaakatar di ay
ang ilahang kaugalingon nga pagtulunan nga hinimo lamang og tao. Karon, ang giingon sa kabahin sa atong leksyon karon nga kinsa maning naghatag niining sugo. Nasayod kita nga ang Exodus 20 o kabahin pod sa Deuteronomy naghisgot nga ang Ginoo mo'y naghatag niining sugo. Pero ang pagpahayag dinhi sa pagdipinsa na, sa pagsulti na niining makita nato sa Buhat City 38, angel na lang. Anghel na lang. Kinsa man ni siya. Atong tanaw no parang makakuha tag glimpses kung giunsa ni pagsulti dinhi sa libro sa Buhat. Anong ginganlan man ni nga angel nga nasayod sila nga Ginoo baya gid to. Okay. Buhat City bersikulo 38. Mao kini siya nga didto sa katilingban sa kamingawan uban sa manulunda nga misulti kaniya sa bukid sa Sinai. Manulunda ang misulti kaniya sa bukid sa Sinai. Manulunda ba gyud to? Ngano kang ginganlan ka ang Ginoo diri nga manulunda? Hinon sa lain nga bahin sa dinha bitaw nga nagkig-away bitaw dito sa langit si Lucifer og sa iyang manulunda. Dinhi makita nato sa Ezekiel og sa pinadayag. Ginganlan man siya nga si Michael the Archangel. Arkanghel o angel gihapon nga pagkasultihan no. Unya dito sa bukid sa Sinai ug uban sa atong mga ginikanan sa maong midawat sa buhi nga pulong aron kini igahatag kanato. So mao kadto sa pagpadayon. Apan kung atong tan-awon ang bersikulo 30. Mubalik kita sa bersikulo 30. Nagkanayon po diining pulunga. Ug unya tapos sa kapatan katuig mitungha kaniya ang usa ka manulunda dito sa kamingawan sa bukid sa Sinai, diha sa nagsilaob nga kahoyng talungon. Katong burning bush, sa English pa na. Angel gihapon to, pagkasulti. Mao na nga ang pagkasaysay diri tuod gisaysay sa New Testament sa Griego nga pinulungan nga angelos. Pero ang tuyo diri sa pagpahayag, it is of a heavenly being. Dili ordinaryo. It is a heavenly being, it is an envoy. Pero gawas niya na kung atong tukion yun pag-ayo, dili ni siya ordinaryo nga angel because it is a prefigured as written by Luke sa iyang kaugalingon pud nga kahibalo nga it is a heavenly being. Ang nasulat lang niya angel, but actually it was God. It was God. Tungod lang sa iyang pag-heavenly being, nasulat niya dili man ta word for word inspiration. Wala ta nagatuo sa kada pulong nga gi-inspire sa Ginoo, but we are banking on the thought inspiration. Sugod sa karaan nga testamento hangtod sa bagong nga testamento. Ug nakita nato ang tibuok nga hulagway kung mubasi kita sa karaan nga tugon that it was really the presence of God. Diba? Okay. Karon moadto na kita sa pangutana aron atong mga tubag nga unsaon nato pagsabot ang relasyon sa balaod ug grasya. Okay. Mao na nga akong ang balaod gihatag sa Ginoo kay aron nga ang tao makamatikod kung unsa ang iyang sala makuriran niya. Makuriran niya. Ang grasya mao na ang gibuhat sa Ginoo wa gidon tatay labot niya na. Gigrasyahan lang ta. Pareha ba niining wa kay pagkaon ba? Unya pagkatapos ang imong amiga gigutom ka niya, imong amiga mingon, "Okay, ay grasya, salamat." Dili ba ya ikaw ang nagpalit? Ang imong amiga mo'y nagpalit o imong amigo, igo lang kang gitipakan, gihatag, ay salamat sa grasya. Sa ato pa, ang grasya, dili ikaw naghago, lain ang naghago, gihatag ra sa imo. Unsa ang relasyon karon sa grasya ug sa balaod? Kay kini di ay balaod. Sumala pa sa atong natun-an sa mga naiagi na, mauni siya ang kinaiya, kabahin sa kinaiya sa Ginoo. Transcript of his character. Transcript of his character. Kay kung tan-aw nato ang sugo balaan ug maayo. Si Kristo usa ka balaan ug maayo nga tao. Ang Ginoo mao ra gihapon sa maong pamaagi. Nagpasabot lang kini nga nalangkob ang kining napulo ka sugo mauni kanunay usab ang ginahimo ni Kristo ug iyang ginapadayag nga siya wala mianhi aron sa pagbungkag kundi sa pagtuman kay bisan pa man wala pa siya matawo diri sa kalibutan.
Mauna ni ang hinimuan dito sa langit. So iya lang gipahat diri sa ato aron makaangkon ta niya ng grasya. Pinagi siyang kinabuhi, siyang pagpakamatay nga in taon makaangkon po din taon tag kinabuhi wala katapusan bisan kita mga yabag, mga makasala. The fact that Christ gave himself the law to Moses, siyang naghatag, mauto siya ang gitawag nga gisulat nila nga anghel. Oo. Si Kristo mismo, kay Si siya Kristo. ang arkanghel kay sa sinulatan niya kay sa Daniel. Dahil sa pinadayag. Sa pinadayag, Oo. si Michael nga arkanghel, mao si Kristo. Si Kristo. Kay wala may lain nga naging-away didto kang Lucifer, except man nga mautos siya ang manluluwas. Siya pati ang lawgiver. Siya po ang lawgiver. Ug kani transcript. Pero bitaw sa nag-eskwela kita sa kolehiyo sa ano nga inig-apply nato, gipakita nato atong transcript ang ato pagkatao, ang atong nahimuan. So mao kana ang balaod mo ay transcript niya. Okay. May usa ako diri nga pangutana. Kini bitawng gitawag nila nga reverse reaction nila sa mga ang balaod ato ginapatibabaw. Ang reverse reaction nila mao gitawag nila nga anti-humanism. Okay? Anti-humanism, humanism nga reaction. Unsa man ni pastor nga para masaysay nimo sa atong mga viewers? Dili na karaan nga pagtulunan sa atong kapanahonan karon kining pagtulunan nga anti-numianism. Nasayod kita nga ang pulo nga anti, it is against, and nomos, Griego na nga pinulungan, but pasabot yan na balaod. Sa ato pa, against the law. Pero ang kinatibukan nga gihatag ni ini nga meaning, rejecting the value of obedience of divine law. Gireject. Kini siya gipasiunahan ni niya ni Marcion. Mao ni siya ang gitudlo. Og daghan po ang mga tao ni ini nga nagsunod sa pangapagtulunan ni Marcion kay tungod, tanawa, dili na kita under sa balaod. Under na kita ni Kristo. Thinking na dili na kita under sa balaod, ang tao dili na mutuman sa balaod, kaya nga naman, nagtuo na sila nga grasya, pinagi sa gihimo ni Kristo sa iyang pagpakamatay, nga luwas na ta. Wala na sila nagunahuna nga, kung makasala sila, okay na daw to, kaya nga no, gigrasyahan na ta. Maski noon sa patong buhaton, maluwas na ta. Muna ng one save, always save. Pero dili sa ingunan nga paagi, kaya nga no, nagtudlo daan si Kristo nga kung siya nagtuman, wala ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan, kundi sa pagtuman ini, sa sulusamang pamaagi, kinahanglan usab kita nga mutuman. Okay. Salamat, Pastor. Medyo nahayagan ako karon, sa nga ato mga viewers, sa gitawag nga anti-humanism, kay kana mao'y reverse reaction nga, ginapatibabaw natong kasuguan, ang reverse, wanay kasuguan. Wanay kasuguan, oo. Pero nakadungog kita no? Nadaghan sa mga igsuon nato sa, sa lain. Sa lain lang. Nga wanay kasuguan. Wanay kasuguan ang ilang gikuan. Pero timan nimo lagi si Kristo ang pakiglaban ni ini kay ngano, importante man gud kay kung i-reject nato ang kasuguan, samar nato nga gi-reject nato siya. Kay mao man iyang kinaiya. Mao man ang iyang kinaiya. So kung i-reject nimo iyang kinaiya, nagpasabot nga imo pong gi-reject siya mismo. Okay. Proceed kita for another subtopic. Uluhan, Jesus deepened the meaning of the law. Iyang gipa lalong pagyud ang kahulugan sa balaod. Okay. Ang pangutana ni ining subtopic mao kini. How can we obey God's commandment? Unsaon nato ang pagsunod sa balaod sa Dios sa tinud-anay, sa wholeheartedly, no? Sa tinud-anay without nga di kita mahulog, without falling into the similar hypocrisy and legalism. Nga makasunod kita sa tinud-anay sa balaod sa Dios, nga apan di kita mahulog diri sa gitawag nga hypocrisy, pakaaron ingnon, or legalistic nga di sunod gidag ana kay mao gini sa litra, di ba? Unsa naton paghimo ana, pastor, nga makasunod kita sa balaod sa Dios sa tinud-anay apang di ta mahulog aning pitfalls sa hypocrisy o legalism.
Okay. Nasayod kita nga ang kining napulo ka sugo, nagapadayon hangtod karon. Mao ni nga iyang gisulti diri sa Sermon on the Mount, mao magining pinaka nindot kayo nga isa sa mga wali ni Ginoong Hesus dito sa bukid sa Olibo, mahitungod ni ining makita nato sa Matthew 5. Pero kalabanan nga atong ma-memorize gud hangtod lang sa bersikulo 12. Ang Beatitudes lang. Oh, Beatitudes. Pero beyond that, naapagi nindot. Pero kaso lang, ang mga tao murag dili kay sila mohatag og pagtagad kay tungod maigo man gud sila. Maigo sila. Pero gipalawman og hatag aron nga makasabot kita niini. Basahon lang nako lakbit kay atong puntarya karon makita sa Matthew 5 bersikulo 21 hangtod sa 44, mga sobra ni 20 ka mga teksto, no? Mga 24 man siguro ni mga teksto. Pero mao ni ang giingon dinhi sa pasiuna lang. Ang una nga 21 hangtod sa 26 naghisgot kani sa hunahuna ni Hesus mahitungod sa kasuko. Sunod 27 ngadto sa 30 ang hunahuna ni Hesus mahitungod sa panapaw. Dayon ang 31 ngadto sa 32 ang hunahuna ni Hesus mahitungod sa pakigbulag. Dayon ang 33 ngadto sa 37 ang hunahuna ni Hesus mahitungod sa panumpa. Ug ang 38 ngadto sa 44 ang pagunahuna alang sa mga kaaway. Karon kini mga pulungan dili iniingon nga na-record lang sa bagong tugon. Bisan sa karaang tugon na-record ni. No, Exodo 20 bersikulo 13 ug 14, Deuteronomy 5 bersikulo 17 ug 18, Exodo 21 bersikulo 24 ug Levitico 24 bersikulo 20. Okay. Napagani sa kwan Deuteronomy. Napay Deuteronomy 19 bersikulo 21. Okay. Ang niini nga mga pulunga nga lalisan nila mahitungod niini, nagpasabot ba kini nga tungod niini gidiscredit sa Ginoo ang balaod? Of course wala na niya gidiscredit, no. Gihimo gani niya ang explanation og iyang gipalawman pag-ayo aron masabtan apan ang uban niini nagasunod lang pinagi sa formality. Pero atong lakbitan na lang ni og basa. Ingon pa diri, kamo nakadungog na niini nga gikasulti ngadto sa mga tawo sa karaan nga nagaingon. Ayaw pagbuno. Buno. Dili buno nga labay ha. Buno ni nga gipatay. Ha? Og bisan kinsa nga makabuno, mahiagom sa hukom. Apan sultihan ko kamo, mabisan kinsa nga masuko, batok sa iyang igsoon, mahiagom na sa hukmanan. Og bisan kinsa nga moingon sa iyang igsoon, kuwanggol ka, mahiagom sa Sanhedrin. Og bisan kinsa nga moingon, buang ka, mahiagom sa infierno nga kalayo. Hinon kini mga mahitungod ni sa kasuko, no? Sa kasuko. Mahitungod ni sa kasuko. So ginatudlo diri nga kinahanglan likayan ni, no? Kay kung mahiagom ta sa infierno, sayang-sayang lang siguro nga itong pagpangalagad kung kanunay ta magsigkasuko o magsigitag pamalikas atong isigkatao. So atong padayonon, busa kung ikaw magadala sa imong halad ngadto sa halaran o mahinumdum ka sa imong diayng igsuon, may gikasukan man batok kanimo, nan biyay ang imong halad diha sa tubangan sa halaran ug umadto ka og pakig-uli una sa imong igsuon ug unya mubalik ka ug ihalad mo ang imong halad. Ato ning nahisgutan sa previous atong lesson nga sa una maghalad sila sa ilang sin offering pinaagi sa halad nga sinunog. So naay karniro nga ilang sa ato pa sa dili pa nimo ihalad moadto sa ka sa imong igsuon ug magpasiguli kung sa mga ganitong mga nay kabingkil-bingkil ninyo. Nya karon kay dili naman ta magdala og kuan og kining halad nga karniro. Tapos naman ang katapusan naman si Kristo. Siguro ang halad natong offering pero dili lang na kay ang gift diha nga gisgutan, ang gift nga imong igasa ngadto sa Ginoo, the best gift mao nga atong kaugalingon. So unsaon man pagdawat sa Ginoo sa atong mga pag-ampo kung mismo kita wala nakahi-settle sa atong panagbingkil sa kaigsuon. So kinahanglan i-settle nato kung aron nga madawat ta sa Ginoo. Kini mga tambag lamang kini. So pakighigala dayon sa imong magsusumbong samtang nagakuyog pa kamo sa dalan padulong sa hukmanan.
Bisan ganang imong kaaway, ipakihigalaan nimo. Kay tingali unya hinuon, itugyan ikaw sa imong magsusumbong ngadto sa maghukom, ug ang maghukom magatugyan kanimo ngadto sa bantay, ug ibanlod ikaw sa bilangguan. Apan sa pagkatinuod magaingon ako kanimo nga dili ka na gayud unya makagwa gikan ni atong hangtod kabayran mo ang maong katapusang sintabo. Karon padayon ta dito sa pagpanapaw. Kini nga mga pulong crucial ni kaayo hangtod man gani sa pagpakigbulag, no? Mao ni ang kabahin nga atong tukion pod nga sumpay niini sa sunod nga adlaw. Pero sige lang, ato lang basahon. Nakadungog kamo sa giingon ayaw pagpanapaw, apan sultihan ko kamo nga bisan kadtong magatawag magtanaw. Osbon ako. Apan sultihan ko kamo nga bisan kadtong magatanaw babay uban sa pagkaibog kaniya nakapanapaw na kaniya diha sa sulod sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Karon, kung nakapanapaw ka pinaagi sa pagtanaw nimo sa babae, do you think ang penalty sa maong sala sa imo lamang pagtanaw lighter ba sa tao nga naghimo og nakigdulog ngadto sa usa ka babae sa pagpanapaw? It is still the same. Kay ang Biblia nagingon nakapanapaw na siya. The same gihapon kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, kalaglagan gihapon, no? Okay. So padayon ta, busa ako ng imong tuo nga mata mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, lugita og isalibay kini. Kay maayo pa alang kanimo nga mawad-an kag usa ka bahin sa imong lawas kaysa ibanlod ang tibuok mong lawas ngadto sa infierno. Ug kon ang imong tuo nga kamot mao ang makaingon kanimo sa imong pagpakasala, putla og isalibay kini kay maayo pang kanimo nga mawad-an kag usa ka bahin sa imong lawas kaysa iadto ang tibuok mong lawas ngadto sa infierno. Anhin na ta sa pagpakigbulag. Okay. Ako lang dalikyatan, hantod lang ta diri dapita sa pagpakigbulag. Okay, kay ang next topic next subtopic, Jesus and the Seventh Commandment. Ang pangutana diri sa Jesus and the Seventh Commandment, ang pangutana mao kini. How much stronger a warning could have given us about what sin can do to our eternal destiny? Okay, unsa man ang mahimo niya ng sala ngadto sa atong eternal destiny. Okay. I'll give you time to answer both sa ano. Okay. Unsa ang eternal destiny nato sa pagsunod niini hinon maglakip gihapon ang pagtuman nato sa sugo sa Ginoo. Timan dili lang napulo ka sugo ang atong batayan din hina, ang basihanan nato. Everything the Bible was talking about is the Word of God. Tuod specify kayo ang pagkasulti sa Ten Commandments. Pero sa uban nga bahin, there are things nga gi-expound sa Ginoo. Pero dili ingon nga ang pagsunod nato it is litra por litra. Kay like for example, ang ceremonial law natapos naman. So dili na siya angayan nga imong himuon ang paghalad-halad nimo og karnero kay tungod natapos na siya. According to the time frame, kung kana natapos na tapos na. Pero balik ta sa Monday nga bahin, how can we obey God's commandment wholeheartedly without falling into similar hypocrisy and legalism? Ang kung kita man gani nagtuman sa kasuguan sa Ginoo, tungod lang nga i-please nato ang tao sa palibot. Naghimo ta sa samang paagi nga ginahimo sa mga Parisiyo. Pakaron ingnon. Mag-ampo-ampo nga pakita kita yun, no? Ang Ginoo na sayod daan kung unsay sulod sa huna-huna natong kasing-kasing. Mao bitaw na nga gipalauman ni Ginoong Hesus pagsaysay niining atong leksyon karon, ato nang gibasa ang uban inyo na lang tapuso na sa pagbasa aron makuha ninyo ang buti pasabot ini. Law keeping in and itself is an end of itself, leads to nothing but death. Kung naguna-una ta sa pagsunod sa balaod, in itself it is still death. Mao nagipalauluman pag Ginoong Hesus. Kay dili manggod ang pagsunod sa balaod baka pamatarong sa tao. Dili. Kung dili, ang grasya manggod. Pero kung tungod kay naaman ang grasya, kinahanglan mo usabay gyud ang pagtuman sa balaod, kay tungod ang grasya nga mao si Ginoong Hesus, ang balaod mao iyang kinaiya. Parehagod sa tawo.
Kung ikaw inikabuntag, inigmata nimo, maligo ka, kaon ka, maligo ka, mag-ilis ka, kaon ka, nimo adto ka sa trabaho, mao na masami bali ang imong routine. Pero ikaw na, kung pananglitan, ikaw pagmata nimo, dili ka na maligo, di ka na mag-ilis, di ka na mukaon, nimo adto ka sa trabaho. Do you think makaingon ta nga murag dili naman na siya? Di ba kay imo mang gibulag ang imo nga routine. Wala na nimo gisunod. Kung panalitan ikaw nga usa ka bata inigabot nimo makakita gani ka sa mas magulang muamin ka. Unya miabot nang higayon niya dili ka na muamin, makaingon dahil murag nalausab naman na siya. Meaning to say, sa kita nagsunod sa balaod sa Ginoo, kung inigate nato ang isa, biyaan nato ang usa ka bahin kay tungod di na ta mosunod sa balaod kay tungod grasya na lang, makaingon lain na lagi na siya. Nga naman, it did not project what Christ life is all about sa atoa. Kinala mag-uban gina siya. Mao ni nga sa kabahin dinhi nga gitulo ni Ginoong Hesus sa Tuesday nga bahin, Jesus and the seventh commandment importante kaayo. Unsa di seventh commandment gani? Ang ikapito, dili ka manapaw. Okay. Mao na siya. Dili ka manapaw. Okay. Nganong ato maning kinahanglan nga hisgutan kaning dili ka manapaw? Gawas pa gyud niini niya ang ikanapulo ka mga sugo nga nalakbitan gihapon diri kay bisan sa pagtan-aw nga maibog ka, thou shall not covet thy neighbor's house, thou shall not covet thy neighbor's wife, nor his manservant, maidservant. Sa ato pa, nalakip dinhi ang ikanapulo usab nga sugo. Ikapito og ikanapulo nga sugo. Kini crucial kayo ni. Kay tungod, gihisgutan kini sa mga parisiyo o gipangutana ngadto kang Ginoong Hesus. Ato sang basahon ang mga teksto. Matthew 5, versikulo 27 o 28. Sa sama ra gyapon nga paagi. No? Ato namin gibasa ganina, nakadungog kamo sa giingon, ayaw pagpanapaw, apan sultihan ko kamo, kabisan kadtong magatan-aw babae, uban sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na kaniya sa sulod sa iyang kaugalingon, kasing-kasing. Timan ang pagtan-aw o paghimo sa act, dako ba ang degree sa sala sa paghimo sa act? Ngadto sa mga tao nga nagtan-aw lang, naibog sa usa ka babae, pareho ra gihapon. Kay ang sala, mao ang paglapas sa sugo. Pareho ra gihapon nga nakahimo sila sa paglapas sa sugo. Karon, kung muadto ta sa bersikulo 29 ug 30, mao ni pud ang giingon. Busa kung ang imong tuo nga kamot nga kahimo nini, mas maayo pa nga putlon. Kung ang imong mata, lugita. Mao na ang gihisgutan din ng dapita. Karon, ang sistema karon yung ginatudlo dinhi, nag-consider man gud ang mga Israelitas sa ilang gituhan nga ang adultery to be only overt physical sexual act. Ila ra mo kung ginahuna nga ang panapaw mao ra gid ang pagpakigdulog. Wala sa hunahuna. Pero ang gitudlo ni Ginoong Hesus nga kabahin gyapon sa previous atong lesson, iyang gipalawman nga bisan pa man ang pag-indwell dito sa hunahuna nga maot, nakasala na ang tawo ngadto sa usa ka tawo, bisan ang asawa sa usa ka igsuon sa pagtuo nga pagpahaman siguro nya nagahuna nga pastilan. Wa na, sala na. Dili lamang sa act pa ang sala. Sa hunahuna pa lang sala na daan. Gina-refer ni Jesus ang pagkontrol sa ato nga one's thoughts ug sa mga balatyagon. Impulses. Okay. Kining pagsaysay din hini Ginoong Hesus mahitungod ining pagputol sa kamot o paglugit sa mata, ginganlan ni sa figurative of speech nga exaggeration. Kaya ang tuyo sa Ginoo nga dili gyud unta ta mahilakip ni ini nga klase nga pagkadinautan kay gusto sa Ginoo nga maluwas ta. Maluwas ta. So iya lang gi-exaggerate nga dili gid angayan nga pagabuhaton sa iyang mga inanak. Pero musugotag sa dili igsoon, daghan ang nagahimo ni bisan sa ato nga iglesia. Subo nga pangmalandungon. Subo nga pangmalandungon. Dili man lang sila magsaba kay nalingaw sila tungod sa ilang self-gratification. Karon kung nakahimo man gani ang usa ka tawo ni mahitungod niini, ni amanggoy usa ka istorya nga mahitungod dinhi nga gipakiglalisan sa mga Parisiyo ngadto kang Ginoong Hesus. Ato na lang basahon. Sige, pastor. Okay. Mateo 19 naghisgot kining bahina. Versikulo 3. Okay. Very controversial.
Pero Paminaw ka mo sa atong tukion. sa controversial nga isyu nga ato tagaan og solusyon. O, tagaan natong solusyon. Sige. Kay bisan pa ang mga ministro nga magahubad niini, nailain nga hubad nga mauni iyang hubad, naiuban nga mauni iyang hubad. Pero atong i-compare karon ang mga versions, ha? I-compare nato ang mga versions. Aron nga makuha nato ang uyok. Ni ay parisiyo nga bidol ng Ginoong Hesus. Mateo 19, versikulo 3. Mupadayon pa kita nga to sa 4 hangtod sa 9. No? Og dihay mga parisiyo nga miduol kaniya og misulay kaniya pinaagi sa pagpangutana nga nagaingon alang sa usa ka lalaki. Uyon ba sa kasuguan ang pagpakigbulag niya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Sa ato pa dili lamang adultery, maskin unsang hinungdan, no? Dili na siguro siya ganahan. Angayan ba? Siya mitubag nga nag-ingon, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sukad sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki ug babayi? Og nag-ingon, tungod ni ining maong hinungdan, kinahanglan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan ug ang iyang inahan ug makig-ipon siya sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Tungod ni ana, dili na sila duruha kundi usa. Busa ang sa Dios gihiusa, sa tao dili pagabulagon sila. Gihiusa sa Dios, kinsay makigbulag? Kinsay mubulag? Tawo. Usbon nako, busa ang sa Dios gihiusa, sa tao dili pagabulagon sila. Padayon ta. Sila miingon kanila, nganong nagsugo man si Moises nga paghatag sa sulat pamatuod sa pakigbulag og sa ingon ni ana ang lalaki makabulag na sa iyang asawa? Kanila mitubag siya nga nagingon, tungod sa kasagutsutan, tungod sa kasagutsuton ninyong kasing-kasing. Ang gisulti diri kasagutsuton. Pero kung muanhi kita sa kining English nga version hinon, tan-aw nato ni kung giunsa ning pagpamulong niini. Kasagutsuton. Okay. Suton. Matthew. Matthew 19 unsa ning verse 8. Verse 8. Sa King James version, he said unto them, Moses, because of the hardness of your heart. Si kasagot-suton na siya mo na. Sa kagutsuton na. Hardness of your heart. Gahi ang iyong kasing-kasing. Buot pasabot nga, dili mo dawat, dili malukmay. Ha? Dili malukmay. Padayon, tungod sa kasagutsuton, sa inyong kasing-kasing, gitugutan na lang kamo ni Moises sa pagbulag sa inyong mga asawa. Apan sukad sa sinugdan, dili mao kini. Dili ni mao ang design sa Ginoo. 9. Og maingon ako kaninyo, og magaingon ako kaninyo, bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kun ang hinungdan mao ang pakighilawas, ug unya mga asawa siya glain. Nakapanapaw siya, ug ang mga asawa sa usa ka babaeng binulagan, nakapanapaw. Usbon ako ang kining bersikulo 9. Og magaingon ako kaninyo nga bisan kinsa nga magabulag sa iyang asawa, gawas kun ang hinungdan mao ang pakighilawas. So naa say provision nga, makabulag kasi mong asawa except for adultery. Ang reason. Unya mga asawa siya glain. Murag makaingon ta, gibulagan na ako ang asawa kay tungod sa adulteryo, unya mga asawa ko glain sa to pa libre nako. Mao nang usa ka point nga makuha nato sa punto nga gisulti sa Mateo 19 bersikulo 9. Nga pwede ra di ay kay tungod ang rason nga ang iyang asawa nagpanapaw o di ba ang bana na napaw ang asawa nakigbulag siyang bana og nangasawa siya glain, namana siya glain. Dayon nagpadayon nakapanapaw siya og ang mga asawa sa usa ka babaeng binulagan nakapanapaw. So ang hunahuna nila nga katong babae nga nakahimong adulteryo o ang lalaki nga nakahimong adulteryo nangasawa siya og lain, ang babae namana og lain, kay tungod sila naghimo sa adulteryo mao tong ang rason nagbulag, sila nagpuyo nga adulteryo gihapon. Pero unsa man buot pasabot niini? Kining King James version murag makita nato nga naglaban sa lalaki, no? Anita sa English atong basahon. Aron nga naatay view mahitungod niini. Matthew 19
verse 9. Okay. Mao ni ang pag-ingon sa English atong basahon. I say unto you, whosoever shall put away his wife except it be for fornication, and shall marry another, committeth adultery. No? Siya kuno nga ang asawa nga except for fornication committeth adultery. And whoso marrieth her, ang babae lang kuno nga nakakamit og adultery, nga iya pangasawon siya sa lain, which is put away, doth commit adultery. Adto ta sa lain nga version. International Standard Version. Okay. Sa giingon. Sige. I tell you that whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another woman, ang gihisgutan ini lalaki kay may mumeri og woman. Usbo na ko, I tell you that whoever divorces his wife except for sexual immorality and marries another woman commits adultery. Nganong nakakamit man nga siya man ang dili sadan, ang asawa man may masadan. Niya, sa atong gibasa sa bersikulo 8, dili unta na ang plano sa Ginoo. Kay ngano man, sa paghimuon niya kang adan ug kang iba, mag-uban gid sila. Karon atong ibutang karon sa kapanahon nato karon. Gikasal ang maong couple. Gipronounce in sickness and in health till death do us part. Asa ang parting line? Death. Karon nakahimo ang usa nga nakapag-adulteryo, nakapanapaw. Kundi kay tungod gahi man lagi og ang kasing-kasing sa mga tao, di naman mo dawat, di naman malukmay, mingon si Moses, okay, tagaig kasulatan. Pero nagpasabot ba nga ang usa makapangasawag lain? Nag-ingon ang bersikulo 9, usbo na ko pagbasa, I tell you that whoever divorces his wife except for sexual immorality, pwede ka makabulag sa rason nga sexual immorality. Pero, and marries another woman, o siya noon nangasawag laing babae, commits adultery. Naka-adultery gyapon. But pasabot di ay, nga kung ang lalaki ug ang babae nagbulag, walay usa kanila nga maminyo. Magpabilin sila nga dili maminyo sa lain. Kay ngano di ang provision ang nindot jud kayo nga kabahin. Wala sa tong lesson pero nakutlo nako ang nindot kay nga istorya. Kang Hosea. The best example is Hosea. Ngano man, ang iyang asawa dili faithful. Tanan nga anak ni Gomer dili kang Hosea. Pero sa kada panahon nga si Gomer mulakaw, moingon siya pastor, moingon ang Ginoo kang Hosea, Hosea kuhaa. Iyang gikuha iyang asawa. Buntis na pud lain. Nanganak diha sa iya, milakaw na pud, nagpabuntis sa pud og lain, ingon ang kuhaa. Mo bitaw sa chapter 2, sa Hosea chapter 2, nagpalaban si Hosea sa iyang anak. Atong basahon kung unsay giingon. Hosea chapter 2. Dili lang sa English nato basahon, no? Plead with your mother. Kinsa yang giingon niya, mga anak, nagpalaban na siya. Plead with your mother. Plead, for she is not my wife. Wala si Gomer nakapraktis siyang kinabuhi ingon nga asawa ni Hosea. Neither am I her husband. Sa ato pa, napasabot lang ni nga dili siya mo ang bana, napasabot nga iyang anak, dili gid iya ha. Let her therefore put away her whoredoms out of her sight and her adulteries from between her breast. Nagpadayon na hangtod sa bersikulo 13, pero ni ay nindot. Bersikulo 14, unsay giingon? Therefore, behold, I will allure her and bring her into the wilderness and speak comfortably unto her. And I will give her her vineyards, and thence and the valley of Achor for a door of hope. And she shall sing there as in the days of her youth, and as in the days when she came out of the land of Egypt. Nagpasabot di ay ni, nga kung ikaw lalaki, nakay taas nga pailob, nga imo gihapon gihinangop ang imong asawa nga sad-an, you have been reflecting the love of Christ, the same as God told Hosea, adtua og hinangpa imong asawa, dawata siya, and that is my love to Israel. Ingon niya. Bisag dili na imo anak. Bisag dili nimo anak. Batunon lagi po nimo. Dawat mo ning gihimo ni Hosea. Mabitaw ang rason mo sa tao, ang ingon ani man gud no.
tungod sa kasakit ba nga naka-inflict sa iya, ni ay uba nato nga mga kaigsuunan. Nakakita man lagi sa usa ka babae nga minyo. Unya pagkatapos ilahang gidulugan, wala sila naghunahuna kung unsa ang pain nga ilang gi-inflict ngadto sa lalaki, ngadto sa bana. Ang mga babae pud nga nag-allure pud ni ining mga lalaki, wala sila naghunahuna kung unsa ang pain nga ilang gi-inflict didto sa asawa. It is very painful. Mga ingon sa nga, murag wa na gyud ko'y kwenta. Pero ang nakanindot lang, gihimo ka na nga example sa Ginoo sa iyang gugma kanato nga mga katawan. Timan niyo, bisag nagpadala siya ining sugo. Gapang makak gihapon ta. Pag yun siya, bantay ang adlaw igpapahulay, kapila ta naglapas. Thou shalt have no other gods before me. Pero unsa man ang gipasulabi nato, ang business siguro nato, ug ang kabtangan kung unsa dinalabaw pa sa Ginoo. Thou shalt not bear false witness, thou shalt not kill. Pero usay nagdumuta sa tong isig ka tao. Pero giunsa man sa Ginoo, ginangop gihapon ta. Kung ang Ginoo pariha og hunahuna sa tao, nga iyang isalikway siguro ang mga tao sa kalibutan, sa puwira tatanan. Sa puwira tatanan. Mo ni ang pangutana dinhi. How much stronger a warning could he have given us about what sin can do to our eternal destiny? Very destructive ang sin. Dako gyud kayo og katalagman ang gidulot sa sala kanato, pero tungod sa gugma sa Ginoo, we are still free. Oh, we are still free. Oh, salamat, Pastor. Nindot, kanang example ni Hosea, ambot lang sa ibang mga lalaki, di guro makakunana. Mo lagi, kung ang mga uban nga mga lalaki, o tawhanon nga kinaiya, madiri ka na. Oh, makandiri ka na, kay murag hugawan naman ka. Hugawan ka na pag maggamit siya kay nagamit naman siya glain. Oo. Ug dili lang isa. Dagduha. Katatulo. Oh, medyo ano na, Pastor, no? Mao lagi sa tawhanon nga panghunahuna. Murag lisod. Pero sa Dios non, pero kung ma-overpoweran man ganito, makahimo kita kung unsay gihimo ni Hosea. God is in your life. God is in your life kung imong madawat ka na. Okay. Okay, move on ta sa next topic. Kini iningadlan Jesus and the fifth. Medyo nauna kita sa seventh ganina. So nauna ang seventh. Medyo atras ta gamay sa the fifth. Lima. Okay. Ang ikalima nga commandment, unsa ganini? Honor thy father. Honor thy father and thy mother. Si Jesus og ang lima nga sugo nga mao ang pagtahod sa ato mga ginikanan, amahan o ginahan. Ang pangutana mao ni, in what ways? Sa unsa mga paagi? Might you be seeking little technical loopholes in order to avoid doing what's clearly your duty? Unsay mga pamaagi nga technicalities ba? Medyo siguro pasumangil. Pasumangil nga aron nga makalikay kita sa paghimo sa ato clearly nga ato gyud nga katungdanan. Okay. Ako nagpasalamat lang ko nga ni ata sa Pilipinas. Dili po ko maka-blame sa ilaha nga tuwa pod sa western countries kay murag wala na kaayo sila bili sa pagtagad sa ilang ginikanan. Kay usahay gani ang ilang ginikanan, pero tawgon nang nila sa ilang ngalan. Naanad naman sila. Nakita bitaw ko sa YouTube, 3-year-old, may ngon, Linda, please listen to me, Linda. Mabot sa inyo, kung nakakita mo ni Ana. No? Ingon ang 3-year-old, listen to me, Linda. Iyang mama na. Ang uban nga mga kabataan, God, sa dinha nga midako na sila, thinking that they are already independent. Dili na sila mo tagad sa ilang ginikanan. O naapoy uban nga mga kabataan po nga marag dili kayo nila gitagaan og gibugaton ang pag-honor sa ilang ginikanan. Hinoon, mao ning giingon sa episo pod ni Pablo nga mao kini ang unang sugo nga naay saad. So nag-ingon diha ang Exodo 20 nga
honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee. Naisaad dito. Naisad, nga mutaas imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pero ang uban manggod nga mga panghuna-huna niini, mura og dili na kayo nila tagaan o gibugaton ang pagtamod sa ilang mga ginikanan. Dili lang naingon nga bag-o kay gibisan sa karaan nga tugon na anay panghitabo din ha nga sila mas mayo pa nga muhatag sila gift ngadto sa Ginoo than muhatag sila og mayong pagtartar sa ilang ginikanan. Unya, ang uban sa ilaha makiglalis sa ginikanan. Makiglalis sa ginikanan. Mura ba og parihan na lang nila bag pangidaron ang ilang ginikanan. Nga thinking nga nagunahuna silang insakto sa ilaha, nag-offer sila og kurban. Sumala sa gisulti dinhi sa balaan kasulatan sa Marcos City bersikulo 11 atong basahon. Ingon dire. Apan magaingon kamo kung ang usa ka tawo makaingon lang ngadto sa iyang amahan o inahan, ang kapahimuslan mo unta gikan kanako kurban nga sa ato pa gikahatag ngadto sa Dios. They preferred to give gifts. Kana bang kung sa ato pa kana bang temple fund, church fund kung sa ato pa nga aron nga matabun-tabunan ang ilahang mga pagtratar ngadto sa ilang ginikanan nga pinaagi sa ilang good works matabun-tabunan ang ilang sala. Mabawi. Mabawi. Mo nang kabawi. Naay uban nga kwan nga makaingon ta nga ngano man sa murag anghel sa simbahan niya, mura may mayong pagtagad niya sa iyang ginikanan, no? Angel kuno sa gawas niya, devil ni kabot sa balay. Pero kini nga klase nga mga kinaiya naani sa karaan pod nga mga kapanahonan. And they call this one nga sa ako nang gisulti ganina sa Griego nga pulo nga kurban. It's a gift, a voted gift nga para sa temple nga klase nga mga gasa. Pero ang ato bang gasa maka-make a peace sa Ginoo? Dili biya ta maka-bribe sa Ginoo. Di ta ka-bribe. Dili nato mo nga kung naagan tayong transaction sa kalibutan, sige, palusot lang naon niya. Pero mo ingon Ginoo, luwasa lang ko niya. Pinagi sa akong offering, pinagi sa akong naghatag biya ako nimo Ginoo og church building, naghatag biya ko donate biya ko yuta. Mao ba ang kapasikaran ng aron kita luwason sa Ginoo? Dili. So kini nga klase nga mga pagtulunan gi-condemned ni siya sa Ginoo. Kay dili ni angayan niya nga makita sa iyang mga katawhan. Nag-ingon pa diri. Nasumala sa Matthew 15 bersikulo 8 ug 9. Anion lang nato diretso. Sige. Kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil. Apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit sa ilang pagpanudlo ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. So bisan pa kung unsa imong buhaton sa tawhanon nimo nga effort, dili dawaton sa Ginoo nga naman gipakadoktrina nimo ang kalagdaan nga hinimo lamang tao. You are bribing God. We cannot bribe God. Sakto. Magpabilin gihapon ang atong pagtahod sa atong mga ginikanan bisan pa kay gulang na sila oy. Wa bi agud miingon pastor ang balang kasulatan nga kung sayop imong ginikanan tubag-tubaga sila, wala. Bisan pa kung sayop sila honor thy father and thy mother, not in the sense nga musunod ka kung unsay gisulti niya nga dinautan. Butahod gihapon ang imong pagtahod niya ginikanan gihapon. Pero kung sayop man ang tambag, di lang ka musunod. But you still have to honor them. Okay, pastor. Sa last part sa ato nga lesson, Jesus and the essence of the law. Ang pangutana kani ato lang ay brief nga answer, no? Can one observe the law without giving, helping, minding others who are in need? Okay. Pwede ba na maka-observe kita sa balaod nga wa tay pagtagad sa iba, wa tay hatag, wa tay pakialam sa uban ngadto nga nagakinahanglan. Kining tekstuha sa didto ni mo abot sa previous nato nga lesson. If ye have done this unto the least of this, my brethren. If ye have done unto one of the least of this, my brethren, ye have done it unto me. Ang pangutana, in observing and following the law, is it enough? And that we can observe the law without giving, helping,
minding others who are in need. Kayang hunahuna sa una sa mga Parisiyo, labi na sa katong iyang mga tinunan, kay tungod naghunahuna man lagi sila kay si Kristo naghimo og mga paglapas ingunta, no? Kaya ang istorya diha sa Mateo 19, mahitungod man ni sa ang daotan nga batanong punuan, rich young ruler nga naghisgot nga mahitungod sa Ginoo. Saon ako pagsulod sa gingharian sa langit. Ingon ni Kristo nga sundang na pulo ka sugo. Insya, sugod sa akong pagkagamay. Isunod na ako na. Nga gisumpayan pag ibaligi imong kabtangan ihatag sa mga pobre. Not in the sense nga ihatag yun aron mapobre ka, but we must be minding sa ato mga kaigsuunan nga natong kinahanglan. May nanggigakinahanglan. Now if we don't mind ni aning mga nagkinahanglan mo ning gisulti sa atong previous nga lesson, that if ye have not done it unto one of the least of this, my brethren, Wa ko kailan nimo. Okay. Okay. Daghang salamat pastor sa imong explanation. Naot nga nakahatag ta og pagtudlo sa ato mga Sabbath School teachers, sa mga Sabbath School members nga naga-monitor niining programa Sabbath School Lesson Preview. Unya, ato takpan kining ato nga episode pinaagi sa pag-ampo. Amahan nga balaan, Dios namon makagagahom. Nagapasalamat kami sa kahigayunan nga kami nakatuon pag-usab sa leksyon na hinungod sa imong kasuguan. Tabangi kami Ginoo nga masunod namo kay mao kini ang transcript sa imong karakter ug patubua ang gugma namo. Kay kung tinuod nga gugma magahari diri sa amo mga kasing-kasing, magtuman gyud kami sa imong mga sugo. Kini tanan amo gi hangyo diha sa matamis nga ngalan Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat. Hangtod na pod sa sunod nga simana. Mayong adlaw tanan.